Mga nakala sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa COVID-19 nagkadaghan. Samtama punerarya nahutdan na og mga lungod. Gani sa usalang kaadlaw ni tala ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug 15 ka COVID-19 deaths. Si Luan Mayrundina sa report. Wala na'y mga lungon ang display area sa Pampangenia Funeral Homes kay nahurot na tungod sa kadaghan sa mga nakalas. Sa buwan sa Agosto, 80 na ka mga minatay ang ilang giatiman. Tulo sa namatay confirmed COVID cases. Samtang 15 kanila, persons under investigation kun PUI kung may mga sintomas sa COVID-19 apan wa ma-swab test o wa pa mugawas ang resulta sa swab test. Tay, makakastak lagi ni sa mga katong. Actually, ang ilang gusto ka ng mga baratohon. Ano ka ng barato nga lungon. So, kanang mga baratohon nga lungon, medyo pag naglisod pa karon, dili lang kami office, dito tanaw, mga funeral. 28 usab ang mga namatay nga naserbisyohan na sa Sure Life Funeral Homes ning ika-19 kaadlaw pa lang sa buwan sa Agosto. 7 niini mga confirmed COVID cases, samtang siyam ang mga PUI kung suspected COVID case. Gamay na lang usab ang ilang display sa mga lungon. Daghan jud mig serbisyo karon nga COVID month of July and August. Hutdan jud mig lungon, ma'am. Naagay uban nga sahay makasaban tas tagtungod kay mo sila nga nga wala tay ikahatag na lisod gyud nya nag-search ko sa lain nga mga funeral wala sad sila, problema nila is lungon gyud, ma'am. Base sa data sa Department of Health gahapong adlaw, 15 sa mga taga-dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakalas tungod sa COVID-19. Adunay 170 ka mga bagong kaso sa COVID-19 nga natala sa dakbayan. Ug tungod kay puno na ang Humay-Humay Catholic Cemetery ug ang Municipal Cemetery sa Gunob, pipila sa mga minatay gilubong na sa samang Katoliko sa lungsod sa Cordova. Sa pagkakaroon ang verbal agreement pa lang tali sa mga mayor sa lungsod sa Cordova ug sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang gihimong basihan sa pag-facilitate sa pagpalubong sa mga minatay nga taga Lapu-Lapu City didto sa Minteryo sa Cordova apan wa pa malagdai ang reciprocity agreement nga mo formalize sa maong kasabutan. What we need right now is the MOA, no, nga pagapirmahan sa Cordova LGU at the same time pagapirmahan sa atong halandong mayor sa Lapu-Lapu City, Mayor Junard Ahong Chan. Para mapasilitate ang maong MOA agreement nga pwede tang mulubong sa ilang samang, pwede pod sila kung naamang ganitay malugnan diri sa atong syudad sa Lapu-Lapu. Samtang gipahibaw ni Ferdinand Tipait, Supervising Environmental Management Specialist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga nasusi na kagahapong adlaw sa taga DOH7 ang 8.5 ektaryang luna sa Tungasan, Olango Island. Gilaumang madawat na sa dakbayan ang site sustainability clearance sunod semana apan maangan-angan pa ang pagtukod sa naasoing samang tungod kay wala pa ang ubang mga dokumento. Laing plano usab sa dakbayan ang pagtukod sa gibanabanang 2,000 ka mga apartment style nga mga nitso sa Gunob Municipal Cemetery. Kung ato ning paspasan siguro may pinakamadali kay existing naman ang cemetery and we don't need already the initial clearance at the same time operational clearance from the DOH because the cemetery has been existing already long time ago na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.